dakpan may bus gila. Ano buhat ito guys? Ay kabiyanan na rem sa sab gila isbong. Ano dakpan may bus gila. Aragin po sasan silang tambok niyo. Tatanto ka mo na video niya eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ayaw di. 7, Ayaw di. Kaya ko siya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Why na? 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, Suli yatiyaw. 5, 6, 7, 6, 5, 4, 1. Why na? Suli iyo suli. One, libre mo. Uy, kaya 1, 2, 3, Wait pa. Ito, ikaw balto. Yakam ba na? Dito ka nang wala ba ta? Tapos kita ka, kapot kita pa sa ito. Sige, Takbo. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 2, 1 ha. 3, 2, 1. Sige, baybas na nalalagan eh. Naglalaga ang mga baybas. O, nasi GM mo! Wala! Nasi kulot. Sige, GM! First blood by GM! Daog na si GM, daog si GM ah. Lalo, mo GM daganay. Sapa! Tapos nasa kulot. Ay!